Welcome to Lessons Learned. Atong tanahon karon ang usa ka importante nga kamatuoran. Ang Dios mao ang tinubdan sa kinabuhi. Unsa na lang gyud kita ka-dependent sa iya. Matud pa sa usa ka panultihon, God without man is still God, but man without God is nothing. Siya lamang ang tagiya sa hingpit na kinabuhi ug siya ra usab ang makahatag niini. Way manulunda tao bisan kinsa nga makahatag sa butang nga ang magbubuhat lamang ang adunay gahom sa paghatag. Sa Deuteronomy 30 verse 20, si Moses nag-awhag kanato sa usa ka desisyon nga magdala og kausaban sa kinabuhi. Higugma ang Ginoo nga imong Dios, tumana ang iyang tingog og kupti siya kay siya mao ang imong kinabuhi og ang lugway sa imong kaadlawan. Gihulagway din hiyang usa ka relasyon diin ang tinuod og hingpit na kinabuhi makita lamang pinaagi sa pakigdugtong sa Dios. Kung wala siya, ang resulta mao ang kahawang, kasakit ug kamatayon. Sa John 10 verse 10, si Jesus nag-ingon, ang kawatan moabot aron lamang sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag apan ako miabot aron sila makabaton og kinabuhi ug kini ilang maangkon diha sa kadagaya. Timan-i kini. Samtang ang tumong ni Satanas mao ang pagdala og kagubot ug kadaot, si Jesus miabot aron ihatag kanato ang usa ka kinabuhi nga himsog, malipayon, puno sa kahulugan ug way katapusan. Mao kini ang kinabuhi nga gitanyag kanato. Ang uban mo ingon nga dili na kinahanglan nga si Kristo moani sa kalibutan, apan nahibaw kita sa kamatuoran. Kun wala siya, kinsa man ang mutangtang sa atong mga sala. Kinsa man ang mutabon kanato sa pagkamatarong sa Dios o muhulip sa atong kamatayon ug muhatag sa walay katapusang kinabuhi. No one else but Jesus. Nakigbisog siya og nakadaog batok sa labing dagko natong mga kaaway, ang sala ug kamatayon. Aron kita makabaton og kadaugan pinaagi kaniya. Ang Juan 6:40 nagingon, kay kini mao ang kabubuton niya nga nagpadala kanako, nga ang tanan nga nakakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, ug ako magabanhaw kanila sa katapusang adlaw. Kini dili lamang usa ka langyaw nga damgo kundi ato na kining masinati karon. Kung kita mosalig kang Hesus, ang iyang kadaugan atong maangkon ug kita makasandig kaniya nga puno sa pagsalig. Busa karon atong kuptan ang Dios. Higugmaon siya, mosalig kita kaniya ug tumano ng iyang tingog. Siya mo ang tinubdan sa imong kinabuhi. Way laing makatugob sa imong adlaw sa kahulugan ug sa imong kasing-kasing sa paglaom. Diha kaniya ang kinabuhi, dili lamang usa ka butang nga atong atubangon, mao na kini ang imo ug akong kinabuhi, hingpit ug walay katapusan. Ang Ginoo magpanalangin, magkita kita sa sunod nga mga pamalandong dinhi lang sa Lessons Learned.